mga kapunso, mga karels, mga followers, friends. Kinsa may wala nakasala diya. Atubangan sa Ginoo. Isang kamot be. Uy, naay ni isa. Mga kapatid, mga igsuon, kitang tanan nakasala o nahilayo sa himaya sa Dios. Na nasa bersikulo pero nakalimutan kung asa to dapita, pero kitang tanan nakasala jud. Dili ta makaingon nga ko'y sala, wala say sala. Kay kumintang walay sala, baka kung ta kay niingon man ang Biblia nga natay sala tanan. Apan igsoon ko, naay ang Dios, naay pulo nga iyang gihatag kanato karon. Sa unang Juan 1:9. Unang Juan 1:9. Ingon siya, apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Amen. Kini ang pulong sa muna mga igsoon nga ayo kahadlok nga ingon ta nga naa si sala. Una adyo tay sala. Pero magpasalamat ta sa Dios kay kung musugid day ta niya sa atong mga sala, atong isugid sa Dios. Ang Dios nga matarong mapasayloon gayud sa atong tanang sala o kalapasan. Iyang pasayloon kung atong isugid igsuon. Ayaw na hipusa, ayaw na itago. Ato nang isurinder sa Dios ug mga natagpasaylo sa Dios, kay ang Dios di ay maluluyon, mapasayloon, nibalik na ko yung salamat sa Ginoo. Ang Dios mapasayloon, igsuon, ayog ingon nga wala jud ko'y sala, wa jud ko nakasala. Kitang tanan nakasala. Wala nakasala dinhi sa kalibutan, pero nag-ingon ang pulong sa unang Juan 1:9 nga kung isugid daw nato ang atong mga kalapasan diha sa atong buhi nga Dios, ang Dios nga matarong mupasaylo gayud sa tanan tang kalapasan, tanan jud atong isugilo niya, tanan isurinder niya, tanan ug mga itagpasaylo kaniya, kay siya magpasaylo igsoon. Ug ang Dios magalimpyo kanatong tanan sa atong mga kalapasan, kasala ta sunahuna, pulong sa buhat. So mga natagpasaylo kay ang Dios mapasaylo kanatong tanan. So mura to mga igsoon, dalaygon ang Dios og salamat sa pagtanaw ug ang Dios magapanalangin sa tanan.